dalayon kayo ang Ginoo no tungod sa iyang kaayo sa atong mga kinabuhi. O makita tamo ba? Amot kung makita ko ninyo diha. Kita no? So, supposed to be no, itong ta ko sa radyo magwali. Pero ingon ni pastor, dili ko makari dire. Dili ko makaadto dito kung dili ko magi sa pulpit. O karon gingan ako sa pastor, nag-uho naman sa pastor. Ningabot sa tayo, gingan ako si brother Ladin na, brother Ladin, okay na si pastor ba, mawali na ta. Hindi, pag yun na to, tapos balik na po itong pangutanan na ako siya, ingon ako siya na, kung magwali ka, brother Ladin, asa man ba? Dili ka sa baba, dili ka sa ubos. Ingon siya na, dili ko sa taas, yung kung ano man, para ang kurog ba, dili makita, kung magkurog, dili tayo makita. O, salamat sa Ginoo no? Tungod kay gialaw kita na makapadayon kita sa pagsimba diha kaniya sa atong buhi nga Dios o especially sa atong mga alampuanan o before kita mag-aadto sa atong alampuanan magapaminaw na pa kita ng pulong ng Ginoo o dalhon ko kamo sa pagtuon sa Luke chapter 17 verse 1 down to 4 o ubanan mo ako mga higala responsibly ako ang verse 1 and then verse 2 kamo and then verse 4 magkasabay kitang tanan. Amen ba? Okay, sa Panginoon lang amen kung nakita na. Okay, akong basahan ng verse 1 Luke chapter 17 verse 1 nagingon unya giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala mahitabo gayud apan nalawat ang tao tungod kaniya mahitabo kining mga butanga. Verse 2 kamo Luke 1:17. Verse 3 pagmatnon sa inyong mga kaugalingon kung ang imong igsoon makalapas batok kanimo badlungan siya o kung siya mahinulsol pasaylowas siya. Verse 4 kitang tanan ready go. O kung siya makalapas batok kanimo sa pito ka higayon sa usa ka adlaw o pito ka higayon sa usa ka adlaw mubalik na kanimo nga nagaingon ako naginulsol o ikaw mo pasaylo kaniya. Ang pulong sa Ginoo magapanalangin ka natong tanan before kita magasugod magapon na pa kita palihog sa pagtindog mga higala. Magapo kita labing balaan ug may gugmaon sa Ginoo. Salamat Ginoo Amahan sa imong pagtugot kanamo nga sa diin kami Ginoo makapadayon sa pagsimba niya kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Hinawat pa unta Lord God nga ikaw magapanalangin kanamong tanan ug masabtan namo Ginoo ang imong pulong sa pinakasimple nga pamaagi Ginoo ug masaysay Ginoo sa pinakasimple sa Ginoo Lord God ug kami Ginoo magapaminaw sa imong pulong hinawat pa unta Ginoo ang among kasing-kasing maninawaton sa imong pulong Ginoo. Lord, gi-acknowledge ko Ginoo nga wala ko sa mahimo malay mong tabang. Busa dalay ko dito sa walay katapusan. Salamat ko sa Ginoo sa opportunity nga makashare ko sa imong pulong nga sa imong katawhan ng Lord God. Kining tanan ang ginatugyan ipasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesus na among Dios subuktong manluluwas. Amen. Pareho kamo sa pagtindog mga higala o ang atong tema karon dalhon ko kamo sa tema nga the right response when we are offended. No, the right response when we are offended. Ang tama nga response kung ikaw masakitan. Kung sa ba imong response kung ikaw masakitan. No? Sumala sa atong gibasa sa Luke chapter 17 verse 1 unya giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala mahitabo gayon apan alawat ang tao nga tungod kaniya mahitabo kining mga butanga. So atong nakita ang higala sa verse 1 nagpadayag sa ato nga naagid kining mga butanga nga kita maka-encounter nini na mga posible na mahitabo sa ato nga posible kita buhat og mali o sila makabuhat sa ato og mali o sala. Okay? So, nay makonsider nga pangutanan mga higala
ingon siya diya, when was the last time somebody hurt you? Okay? When was the last time somebody hurt you? Kano sa ba ng last na may nagpasakit sa imo? Maybe ikaw nakakay kwan kanang uyab, no? Nauyab nimo din. Ningabot sa tayo nga nagulat mo tungod sa mga buong istorya. O hangtod karon imo pang gidaladala wa pa kamupon saya. Wala pa kamupon, no? Siguro ang imong tubag ini makaingon ka nga 2 years ago or 4 months ago ba kaya? Or 3 years ago or passing gahapon lang yesterday or maybe 20 years ago. Dugay na kayo. And right now, you can still remember everything about that moment. No? Di ka pa nimo siya malimtan. Bisa dugay na kayo. For example, no? Kani siya, example lang, si Brother Lade o si Brother Lawrence. Kunya, si Brother Juanito, as Lade, I mean, nag-birthday si Brother Lade. Tapos, close tayo sila. And then, magdibo na nga sa siya, magdibo na si Brother Lade. No, nangulam siya upuan, 20,000. 20,000 para handa siya. Tapos, ipaulam po ni, tungkol silang ka-close, ipaulam po ni Brother Lawrence. Di pagpaulam siya, naging si Brother Lawrence, ay, Brad, paulam ako 20,000 bin. Ay para makahanda ko pa sa akong libo. Then, paulam niya. Then, naging siya, nabayaran daw niya pagka sunod ugma. Kaya wala pa nakapisar o kupras. No? Wala pa siya nakapisar o kupras. Tapos, ningabot sa kung iyang gingo na magbayad siya sa sunod adlaw, wala niya gibayaran. What do you think na malipay si Brother Lawrence? Dili siya malipay na naman. 20,000 ko to siya. Kasi napatoy palitunon ni Brother Lawrence. Inatag lang siya para makahanda si Brother Ladi. No? So ingana na mga kuwan ba? Antod mga pipila kung dili niya mabayaran ni Lawrence, imposible gid na siya na dili niya malimtan. Dili malimtan ni Lawrence. Dili malimtan ni Lawrence, no? Now, karon nga gabi mga higala, sumala sa atong team mga the right response when we are offended. There are 4 responses when we are offended. Nayo pa ka response nga kung masakitan kita o atong tanawon kini kung asa ta nabilong niini mga higala, no? Atong tanawon. Number 1, kita maglangan is easy to get offended, hard to forgive. Okay? Kini ang mga tao nga dali ra masakitan o kung sila masakitan, dugay po sila makapasaylo. Okay? Dugay po sila makapasaylo. So, whether we like it or not, mga higala, muabot kita sa atong mga kinabuhi. No? Muabot sa atong kinabuhi. Kaya kung imong basahon ng verse 1, mga higala, unya, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan, ang mga butang na makaangin sa mga tao sa pagpakasala, mahitabo gayud. Apanalawat ang tao at tungod kaniya, mahitabo kini mga butanga. Subuti pa subot higala, ang posible nga ang mga sala nga posible sa ato ang mabot mahitabo gayud na kay mismo si Jesus naging si Jesus ngadto sa iyang mga tinunan, no? Mahitabo gayud siya. So buti pa sabot mga higala, it is impossible to go through this life and offenses will not come, no? Ayaw pa nahuna o imposible kaayo nga ang mga offenses, no, dili mo sa atong kinabuhi. Mabot gid na siya kay mao man ang gisulti sa Biblia, mao pud ang gisulti ni Jesus Christ. Okay? Even if you are kindest person in the world, no, biskan ikaw pa ang pinakabuutan diri sa kalibutan, you'll still have enemies. Enemies, ayaw ka una-una. Biskan ikaw pa ang pinakabuutan, mahitabo gid na siya. Okay? There are 4 responses when we are offended. Number 2 is easy to get offended, easy to forgive. Kaniyang mga tao nga dali ra masakitan o kung masakitan po sila, dali ra po sila makapasaylo. Dali ra sila makapasaylo. Mas aram-aram pa ni kaysa number 1, no? Kaya yung sa number 1,
easy to get offended, hard to forgive. No, kani kay number 2, dali ra makapasaylo, dali ra masakitan o kung sila masakitan, dali ra pud sila makapasaylo. Kumusta man kay higala? No, kumusta man ka? Kung adunay makasala sa imo, dali ra ba ka makapasaylo sa iya? Dali ra ba nimo siya ma-forgive? No? Ikaw rin nakabaluan nga na higala. O number 3, di kita maglangan, hard to get offended, hard to forgive. Ini ang mas gulpa. Ano man? Dugay to sila masakitan, pero pag masakitan gani sila, dugay po sila makapasaylo. No? Dugay po sila makapasaylo. O kung diskan sa panahon sa mga apostoles sigala, no? Sa panahon ni Jesus, bisa ko sa naging sa Matthew chapter 18 verse 21 sa verse 21 down to 22, ingon unya midol si Pedro kaniya umingon, Ginoo, sa mga kapila ka higayon nga akong igsoon makasala bato kanako og ako mapasaylo kaniya hangtod kapito ba higayon? Kaya mga magtutudlo man gud ini mga higala, nagtudlo sila nga forgiving 3 times is sufficient. No, sample ikaw makasala ka sa isa ka adlaw, pasayloon ka. Makasala na pud ka, pasayloon ka. Katulo, makasala ka, pasayloon pa kana. Pag makaip ikaw pa, nanay consequence na mabot sa imo. Okay, pero mo ni siya ang gingon ni Jesus lahi ingon siya, si Jesus mingon kay nangutana si Pedro kay Jesus Christ. Si Jesus ang tubag ni Jesus Christ mo ni siya. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako dili magingunhan na kanimo hangtod kapito kahigayon. Apan hangtod sa kapitoon, pilon o kapito. So posibot pasabotani. 70 times 7. Grabe no. Asta kayo. Mura amot sa mga kong makasala ka kang Pastor Rex. Makasala kang Pastor Rex kasi sa kadlaw. Hindi sa kadlaw City. Posible na siya, no? Posible mabalik-balik ang pagkasala sa iya. Di na siya posible. Pero, mo ni siya, ang buti pa sa ni Jesus sana, kanang bitaw, walay katapusan ba? Okay, masabta na natin ang gawin sa ito pag-study karon. Number 1, there are 4 responses when we are offended. Number 1, easy to get offended, hard to forgive. Number 2, easy to get offended, easy to forgive. Number 3, hard to get offended, hard to get offended, hard to forgive. And number 4, hard to get offended, easy to forgive. No? Kini ang mga tao nga dugay kaayo masakitan, no? Dugay kaayo siya masakitan. Pero kung masakitan po siya, ang lamang-langan ni dali ra po siya makapasaylo. No? Hard to get offended, easy to forgive. No, kini ang mga tao nga kung sampol ako, makasala ko kay Brother Juanito. Then si Brother Juanito, mupasaylo sa kuha. Dali ra ko niya mupasaylo ba? Biskan to, dugay si Juanito masakitan, bisan joke-joke na ako siya, bisan kapila ka mag-joke-joke ko siya, bisan magingon pa ko siya kunggoy, no, bisan magingon pa ko siya, dili siya masakitan, dugay siya. Pero mo na siya, kung masakitan po siya, ang lamang lang kay dali na po siya makapasaylo, no? So, mo na siya. Mo na ang gusto sa Diyos sa ato, mga higala. One of the most important thing, no? God wants to you to learn in this life is to learn how to forgive. Amen. No? Pag-ingon ni Jesus Christ na 70 times 7, katong na expression mga higala is symbolic for infinity. Infinity means kanang walay katapusan ba? Kanang walay katapusan, pareho sa atong Ginoo. No, sa diyang na ikaw wala pa kang Ginoong Hesukristo, na makasala sa imo makabuhat og mali sa imo gusto ka mo balos, no? Gusto nimo siya dumtan. Pero sa dihang na ikaw nakaangkon na diha sa Ginoong Hesukristo, dali ra sa imo ang pagpasaylo. No? Dali ra sa imo ang pagpasaylo. Ingana ba ka mga higala? Ingana ba ka karon? No? Kabalo kita mga higala, dili kita perpekto ini kalibutan.
makabuhat kita og sala sa atong mga higala o sila ang makabuhat og sala diri sa ato. Kining number 4 mga higala, hard to get offended, easy to forgive. Ingani yung tata. Nga dugay kaayo masakitan, o kung masakitan po, dali ra po makapasaylo nga ito sa uban, sa atong mga higala. Amen. Nga na ang tata, mo nang halong sa Ginoo. Mo nang gusto sa Dios sa tuwa ginang mga Kristohanon. Kay giporgive gani ka sa Ginoo, no giporgive gani ka sa Ginoo. Ang Ginoo nagpasaylo sa tuwa bisan kita makasasala, gipasaylo ta niya. Gusto sa Dios ay nga anak ka, dali ra ta makapasaylo. No? Dali ra ta makapasaylo. Kung sa ingon sa verse 3, no, pagmatmon sa inyong mga kaugalingon, kung ang inyong igsoon makalapas bato kanimo, badlunga siya. O kung siya maginulsol, pasayloa siya. No? Pasayloa siya. Kung sa man ang mga posible na kita makabuhat og mali sila, sala sila. Ang atong gipangsulti. Kumusta man? Katong nag-decoration sila, ma'am. Wala ko kabantay, kaya ang term na dito na unan, kanang tubag dito sa mua, na ako diya, tapos nagsuko si ma'am ba niya. Natawagan daw si Aljon, I think kumawa to siya ng mga tulingon niya. Tingon siya na, Aljon, pangitaan si Aljon, ingon tayo ko unan. Ang unan, bote pasabot na ang kana na term gala ka na maging kaunan sa mua, na-respeto na, kanang bitaw, interested ka na sugoon niya. Mo na ang term dito, lahi din pasabot diri. Oh? Sugo sa katong nakakuan sa kuha, pasaylo na yung taon. No? Pasaylo na. Lahi magandang, ang one day diri, parang hinay siya ba, flowing gamay siya na unahan. Mo day, na dito sa mga unahan, no? Unahan, buot pasabot ka ng katungingon ako na interested siya, na siya respeto, kanang musukot din siya. So, pasensya na ito mga nakatuwa sa kuha mo. Base, magmuna-muna kung sa mga siya dyan, oy. Ano na respeto, ani? Kanubis ka rin din si Brother Dalin. Ingon, Brad, sa tinudan na yung Brother Dalin, tingala kini ba ni Brother Juanito ba? Sinan man, ano ba yun? Ika kung pagtubag niyo dito ba, dili man ito. Kuhan dili siya, parang ginsulto niyo siya. Parang misukol ka ba? Ano ba? Dali ba yan sa mga bay? O, pasensya na gito. No? Kaya akong ginamon naman. Pero karon, murag maka-adjust na ko. Kaya kabalo naman ko. Kaya, lahi man, taga-Tarragona. Is nga yung taga-Tarragona kung na-hits diri mo, na-hits dito. Pero pag matupod ka dito, katawan pod ka. No? Pareha ng sili. Kung saan ang sili? Sa Bisaya, alaman. Diri, mahang. Pero matko, maangay. Ano ba? Ang dila ay lisod kayo lito. No, sumala sa atong pagtuon higala na the right response when we are offended. Ingon ni Jesus Christ sa verse 1, atong balikon, no? Ingon siya na ang mga butang na makaangin sa mga tao sa pagpakasala, mahitabo kayo. Mahitabo kayo siya. Musugod kita og sa dili. Mahitabo gid na. Busa higala, no? Conclusion na. Aron dili kita makapatok sa atong mga igsoon, atong bantayan ang atong mga ginasulti o ang atong ginabuhat ngadto sa atong mga higala o igsoon, no? Kung sa ingon sa episode chapter 4 verse 29, no? Ayaw itugot nga ang dunot ng mga pulong magagawa sa inyong baba, apan kanang maayo nga mag-amin sa pagpalikod aron kini makahatag og grasya ngadto sa mga tigpaminaw, no? Kana bitaw ma-please ang mga nagapaminaw sa imo ba? Ma-please sila, dili ikaw ang dahilan nga makapandol ikaw. Kung dili, kana bitaw ma-please sila. Amen. Okay, mga tanong, ingay mong katapad karon na dapat ba dali ra kang pakasaylo. Ingay mong katapad. Dapat ba O, ina ko na buhat ko na ako ni ina. Ingay mong kaugalingon, buhat ko na ako ni. Okay, buhat kong ginanimo, no? Ano ma-please sa mga tao na ipaminaw sa tuwa na kita ang hinungdan mga kita mga higala, no? Makalapas man kita, makalapas na sa uban, no? Pero atong paningkamutan mga higala
nga atong bantayan. Bantayan gid nato siya. Ano man, kung imong basahon ng Luke chapter 1 verse 17 sa last part ni Gala, no? Apan alawat ang tao nga tungod kaniya, mahitabo kini mga butanga. Kanang ikaw ang dahilan ba? Ikaw ang dahilan nga makasala ang isa. Bantayan imo na Gala, no? Igala ayaw tubuti nga ikaw ang hinungdan sa pagpakasala. Hinuon buhata ang imong kaugalingon na mablis ang mga tao sa imong kinabuhi. No? Mablis sila. Kung dili mablis manggod, kung dili manggod ka ang nagatanaw sa imo, kung dili manggod mablis, paano nalaman mga tao nga nagatanaw sa tuwa nga dili magtotoo niya Ginoong Jesucristo? Makakuan pa sila, makaduol pa sila diri sa tuwa, makaduol pa diya sa Ginoong Hesus. Maglaw na siya sa na among sa kaliyan, no? Among sa yan, patong bandayan higala, no? Ang atong ipangsulti kay ang atong ipangsulti ug atong ginabuhat mao man ang posible na makasala, no? Makasala, no? Sumala sa atong pagtuon the right response when we are offended, no? Nayupat ka response, no? There are 4 responses when you are offended. Number 1, easy to get offended, hard to forgive. Number 2, easy to get offended, easy to forgive. Number 3, hard to get offended, hard to forgive. No? Number 4, kani ang atong goal. Number 4. Inawag kita kanilang number 4 ato nang may munduman. No? Hard to get offended, easy to forgive. No? Kana ang atong hinumduman o kana ang atong ibutang sa atong nahuna na kung naay makasala sa tuwa dapat ay kung naay makasala sa tuwa dapat ang atong response dapat mao siya kanang dali ra ta makapasaylo ba, no? Hinaot pa unta ang tulong sa Ginoo, nagapanalangin ka natong tanan sa mubo lamang, no? Magaampo kita.